lugar sa Davao. Carmen Katunay to Tagum. Kalit lang nga gibaha sila diri guys nga wa gidamha ang mga panghitabo nga gikalit ra sila og baha. Grabe kadako sa tubig. Halos maapawan na ang mga gagmayng balay. Wa damha ang mga trahedya nga maabot sa atong kinabuhi. So kinahanglan jud nga magampo ta kay hapit na jud mobalik ang Ginoo. Samtang buhi pa ta guys kay ngano di lang damho nato sa umaabot nga panahon kita na po'y mahiagom sa kasilag sa Ginoo. So samtang madapa nato og paghinulsol, so dapat kinahanglan na jud nga maghinulsol kita kay ngano hapit na jud mobalik ang Ginoo. Tan-awa ang ilang sitwasyon. Grabe ka delikado sa mga tawo nga mawagtangan og pagkaon supply bisag unsa kay magutman sila.